Okay, maayong mudto na usab karong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud kita maghigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga sa tarong adlaw mahigala Martes. Adlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza 24, 25. Dili ron ka 24. 25 mahigala og gi sa ulog nato karong adlaw ang fiesta sa atong mahal nga patron dinha sa Tanhay, Senior Santiago Apostol, no? So happy fiesta ha mga Tanhayanons ug usab ang atoang Kura Paroko din ha, no? Si Monsignor Gamaliel Tolabing. May mudto ka ni Monyor. Ug ang tanan nato nga mga kaigsuonan nga mga Kura Paroko, mga kaparian din na nga naa din na sa kining parokya sa Tanhay. Okay, no? Ang atong mahal nga patron din ha, si Senior Santiago Apostol. Okay. Bino ari kita manghigala sa ato ang kining ari kita sa ato ang CBCP News. Balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Bagong obispo sa Calapan, si Bishop Moises Cuevas, formal na nga mulingkod sa iyang pwesto isip bagong obispo sa Calapan karong moabot bulan sa Setyembre. Balita gikan sa Vatican, World Day for Grandparents and Elderly gisaulog ni Pope Francis dito sa Vatican o kining maong kalihukan matud pa niya gihimo aron mapalig-on ang banding sa mga batanon ug sa mga tigulang. So mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug ari kita sa atong Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon mao si Saint James the Apostle, no? Aboy no kini si Saint James the Apostle, igsuon kini siya ni Saint John the Evangelist, no? San Juan nga dili magbubunyag, San Juan nga magsasangyaw or evangelista. Doon niya matud pa siya maoy na assignan, no, nga mag mission dito sa Espanya. Unya dunay kasaysayan kabahin ni Senyor Santiago dito sa Espanya, no, nga dunay higayon nga nagpanaw siya, no, kini bitawng Santiago de Compostela, no, naglakaw siya sa dalan via Compostela, no, ang iniana nga medyo gikapoy siya kay mura bag sa iyang tanaw ba murag wala man kaayo magbalampuso ng iyang mission sa Espanya. So nya labi na pud mura pud siguro og na inferior pud in taon si Santiago Apostol kay Hudiyo ra baya siya. Nya ang iyang gisangyawan mga katsila, no, mga dagkong tao, mga medyo gitawag nato og mga makinaadmanon ana, no, muna nga kini si Santiago Apostol medyo murag pag-feeling niya murag dili kayo successful ang iyang apostolado. So muna nga usa ka milagro ang nahitabo, nagpakita kaniya ang mahal nga birhen dito sa, if I'm not mistaken, Saragossa, no, Saragossa, Spain. Kay dito na kuan man dito man ang lugar dapit na himutang ang iyang shrine sa Saragossa, no, kanang shrine sa Our Lady of Pillars. Kana bitang patron sa kining Pamplona, nguniana, no. So muna nahitabo manghigala, no. So muna nga sa pagpakita sa mahal nga birhen kang Senyor Santiago, iya yung giingnan si St. James, giingnan siya ni Mama Mary nga padayon. Tuon man nagmalampuson gyud ang pagsangyaw ni St. James dito sa Espanya o gani nakaambit punta sa kalampusan. Kaya ang mga katsila mao may nanganhi diri sa atoa o niya ginganlan pagani gyud kita og Filipinas kay ang hari na atong higayuna sa dihang nadiskubrihan kita o nga sangyawan si King Philip man mo nang gitawag tag Pilipinas. Na nya pasalamat punta sa mga Magellan, no. Kanang mga pare mga pamilyang Magellan, no, kay usa sa mga ni anhi diri si Ferdinand Magellan sangay ni Bongbong Marcos, no. Di kuan man mao may nagsangyaw diri ato, no. So na, no. So karong adlaw gisaulog nato ang patron sa Tanhay ug sa kining usa pa ning lugar Badjan ug ingon man usab sa kining
sa paninglugar diri sa Dipolog kindapitan, no, ang ilahang patron din na mao si Senior Santiago Apostol. Nahala ari kita sa atong mga katikisem. Katikisem. Okay, so unsa may ato ang karong mga pangutana, Pader? Gitugod ba sa Biblia ang ato ang mga popular devotions sama sa atong pagdebosyon sa Senior Santo Niño, Poong Nazareno, Mother of Perpetual Help, ug daghan pang uban ng magrosaryo. But anyway, alang kanako, gitugot ba sa Biblia? Wala ginagi dili sa Biblia. Ngano man, tungod kay ang atong gihimo nga popular nga mga pagdebosyon, mao pa man gani mao nakapadugang sa atong dakong pagtuo kang Hesus. No, sama pananglit sa Santo Niño, si Hesus man nga bata pa na. Poong Nazareno, si Hesus man nga nag-antos dito sa krus. Si Mama Mary, inahan man na ni Hesus. Sa ato pa, kung imo na siyang analisahon, wala gina siya naisupak sa Biblia. Ambot lang ini mga laing relihiyon kay para nila gusto magud silang mabasa gyud word for word, which is dili gina siya pwede. No, kay dunay mga pagtulunan nga dili gyud nimo dili gyud nimo mabasa word for word sa Biblia, pero ang Biblia mo ay basihan. Basihan, dili kay mabasa gyud nimo. Ang mga pagtulunan mo ay mabasihan. No, diba? No, di ba? Ana. Okay? So klaro, mga popular devotion nato, daghan kay na siya, no? Fiesta, gitugot gina kay gipahinungdan gud nato ang mga maayong tawo. No, ingon ni ana. Okay, no hala ari kita sa mga lain nga kining pagtulunan. Ari kita sa religious procession, no? Doon naman goy nangutana kung biblical ba kining religious procession. Of course, very biblical. No? Okay, panahon pa nila ni Gideon, no? If you know, panahon pa nila ni Gideon, giprosesyon na nila kining mga kinibitang sa ngalan aning arka sa kasabutan, no? Panahon mato ka na mabasa sa ikaduhang asa pa ha panahin sa kuan ni Josue. No, Josue kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 5 naghisgot kini kabahin sa Jericho, no? Nga diin gilibot nila sa Jericho, no? Sila si Josue, no? Ilaha katong the fall of Jericho ba, no? Nagprocession sila. Mismo ang atong Ginoong Jesucristo, no? Nagprocession po to sa iyang pagsulod sa kining Jerusalem, the triumphant entry to Jerusalem. And then sa 2 Samuel chapter 6 verse 13 to 14, si King David, no, nagkuan pud siya, naghimo pud siya sa iyahang kining gitawag og procession, gani nagsayaw pag yun, street dancing gani, dili ordinary procession tong kang King David, street dancing pag itong iyaha. No, gani nagkuan siya, nagtapis lang tungod sa iyang pagpasalamat sa Ginoo, no? So na kining religious procession, dili ni siya kay karon lang. Actually, it's very biblical, no? Okay, another question. Question ta kabahin si novena. Of course, kabalo man ta kaayo nga kining novena mao man kini ang unang gihimo sa mga apostoles sa diha nga nagpaabot sila sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Siya man sila kaadlaw nga nagampo nya sa ikapulo na mao na ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Sa ato pa kung moingon kita og novena, kuang ginakayo dako kay na siyang biblical kay ngano man ang una gyud nga nagpahigayon ni ining novena, no, unknowingly ang mga apostoles, no, sumuna nga pagkaikapulo na mikunsad na ang Espiritu Santo. So makayon kita nga ang tanan natong gihimo binasig gyud sa Biblia ba ya? No, nya dili man pud mahitabo gyud nga dili binasi sa Biblia kay pang Ginoo man ang atoa basta basta pang Ginoo na gani binasi na gina sa pulong sa Dios. Nya kay unsa may naa sa pulong sa Dios naa man sa Biblia. So kanang uban nga mga relihiyon nga moingon nga ang ato kunong pagtulunan wala sa Biblia, dako pa kay na siyang matud pa, dako kay na siyang kasaypanan on their part ngano man. Tungod kay Biblia baghisgot na gani kitag pang Ginoo. Biblical na gyud kay unsa may nakasulod sa Biblia pulong sa Dios man na. Ingon di ana, no. So nga dili lang kita magpadala gidayon sa mga atod pa panultihon pod sa pipila nga muni ang ato kunong pagtulon ang mga Katoliko dili biblical ayaw dili gina siya eksakto.
Ang eksakto is ang atong pagtulunan sa kining Katoliko binasig yun sa pagtulunan ni Kristo. Unsang pagtulunan na gugma sa Dios o gugma sa atong isig katao. Anong gugma sa Dios man? Para pang Ginoo gani, panggugma gana sa Dios. Unya doon na pati laing pagtulunan kining pagtinabangay nato mga ayuda unsa pa na din na pagigugma po na sa isig katao. So kanang mga akusasyon nga kitang Katoliko dili biblikal ayaw dili na tinuod ha. Ayaw kay magpadala sa mga pasamangil nga ingon niya na kay dako ka ng sayop ug dili mo pud maayo nga mamasangil kita sa atong isig katao bisan pa kung wala gyud kita makatugkan pag-ayo sa pagtulunan ng maong grupo. Okay, klaro? Hala, dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Taul. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makayagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang nobina. Tapos na nga to ang pagkatikises, dado na to ang kalinaw ni Kristo. Mayong mudto, Pilipinas.